maintain hand tools. No? We already have our hand tools, then proper use of hand tools, and then now we have to discuss maintain hand tools. Okay? Oh, group 1, kindly read our performance standard. Performance standard. Tool use are according to class and procedure. Maklaro ra na og mamainusan. Sige. Start now. Performance standard. Tool use are according to class. Okay, group 2. Read. 1, 2, 3, go. Maintain hand tools performance standard. Tools used are according to task undertaken. Routine maintenance of tools is undertaken according to standard operational procedures, principles, and techniques. Tools are stored safely in appropriate locations in accordance with the manufacturer. Okay. Our performance standard number 1. Gamiton daw ang tools according to task undertaken. Ikaduha, usa nang routine maintenance. Daily na balik-balik nga routine, no? Routine maintenance of tools is undertaken. Usa nang undertaken pod? Puno ka sabot. Undertaken imong gitrabaho. Oh, according to standard operational procedures. Okay, number 3, tools are stored safely in appropriate location. Imo daw gi-stock ang imong mga tools in sa appropriate location. Sa nang appropriate location? Sakto nga lugar, no? Nakay shop nay butanganan sa imuhang tools. Group 3, read. Tools and equipment maintenance. All tools and equipment must be properly maintained so that workers are not endangered. Regulations require inspections of tools, machines, and equipment before use. The successful maintenance program is well organized and scheduled, controls hazards, defines operational procedures, and trains key personnel. Oh, nayuban, wala nag-appeal, minus. No? All tools and equipment must be properly maintained so that workers are not endangered. When we say endangered, ha? Gamay na lang? Endangered species? Endangered ka nang nabutang sa alanganin. Lahat po itong endangered species, gamay na lang. Alanganin na to siya ng mga species. Dili siya gamay na lang. Of course, pare-pareho sa meaning, pero ang endangered, dili meaning ana, gamay na lang. Alanganin na sila. No? Endangered. Okay? Regulations required inspection of tools, machines, and equipment before use. Okay? Dapat daw, before mo gamit, you have to check your tools or inspect your tools and machines. Okay? Na daw,
a successful maintenance program. Una, well organized and scheduled. Meaning, nakaschedule ang imuhang pag-maintain sa imuhang tools and machines. Ikaduha, controls hazard. Dili daw ma ano, dili masugatan ang imo gamit. No? Next, defines operational procedures. Sa maimo daw tools para mahimo siyang successful maintenance program, butangan daw nimo og kanang tag unsaon paggamit. Sa imuhang toolbox, naabutang nimo dito ang mga manual. Okay, next. Trains key personnel. Oh. Imo daw i-training ang imuhang mga tawo sa paggamit sa mga tools. That is called or that is the successful maintenance program. Okay? Yan. Group 4. Tools and equipment maintenance. The degree of equipment of good earning tools and equipment maintenance depends on the kind of tools equipment used. Some construction equipment may have very specific professional maintenance requirements. Electronic equipment we have different maintenance requirements. Okay. When we say degree of details to include, unsa na siya? Degree of details. Nakaduog mo og second degree burn, first degree burn, unsa man na siya? Paso. Naay gitawag nga first degree burn na po yung second degree burn. Unsa na sa kanya yung pagsabot, ana? Okay. Layer sa panit nga napaso. Ang first degree, katurang panit sa gawas. Pero second degree, ning sulod na yun sa ilalom sa panit ang paso. So meaning, katong second degree, makita na ang unod ato siya. Okay? The same with our maintenance schedule na sa degree of detail. May uban nga maintenance, hand tools lang, may require only basic maintenance. No, basic lang, pahit-pahit, hinlo-hinlo, grasa-grasa. Pero katong mga power tools, kailan mong mga power tools, no? Wala mo kailan mga power tools? Kana bang mga tools nga gigamitan og kuryente? Power tools, power. Mga hand drill, ang mga electric drill, mga power saw, sa pa, mga welding, muna kita wag og power tools. Katong mga power tools, mas lalom-lalom pa daw ang degree of detail sa pag-maintenance. Dili lang siya pwede pahit-pahit. Dili lang siya pwede grasa-grasa. No? Kinalan siya, tanawon ang oil, tanawon ni mo ang sa, kung sa kuan, sa kanang hand drill, tanawon ni mo ang katong iyahang brass, tanawon ni mo iyahang blade, kung hait pa ba o dili. Muna kita wag-og degree of details sa maintenance. This may be limited to ensuring that the blades, bits are replaced when needed and those guards or other safety devices are operational. And damaged electrical devices or plugs should be replaced. Unsa man ang electrical plugs? Ha? Gani, katawa lang ang anak niya kay saksak sa kurente. Naay time ana nga maluwag na siya or tayaon. It should be replaced. Ngano mang ilisan man siya? Mabilin. Or worse, masunog. Kay nganong masunog man katong mga luwag? Once maluwag man gunang sa outlet nimo kanay mo ang plug, mag-spark na siya. Na sige sa spark, sige gi-spark, hantod nga mo init. Pag init, mubuto, masunog.
Munang ilisan jud sa kong naluag na. For isik jud ni mo siya. Nakuha? Kung damis na, kung dili na pandalag repair, kasi buhaton? Ilisan. Okay. Tunod. Group 4. Group 3 pa man daw akong ipabasa. Group 5. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Minus. Okay. Most manufacturers can provide maintenance schedule for their equipment. Now, most daw manufacturers will provide maintenance sa ilahang mga equipment. Large companies typically have a comprehensive maintenance program due to the capital investment and or leasing agreement. Meaning, kailang mga dagko ng mga kumpanya, halimbawa, kailang mo caterpillar? Yes, sir. Saan ang caterpillar? Ah, sa butterfly. Kita mo caterpillar ng bakho? Katong cat? Ah, kita mo katong saan ang nasa munisipyo gani? Caterpillar man, ano? Anong bakho ba? Ang yelo? Ah, kumpanya na siya. Dili na sila basta-basta mag-repair. Dili na pwede basta-basta repair sa taga-munisipyo. Mo-repair lang ana kanang kumpanya nga gika technician or mekaniko nga gikan sa Caterpillar. Kay ngano man? Oh, giingon sila. They have the capital investment. Mahal ang bakho. Tapos, kung manguha lang sila o mekaniko, gini sa tabi-tabi, chances are, wala kabalo tong mekaniko ha, tapos ilang ipa ayo-ayo dito sa Caterpillar nga bako, unsa may tabo. Maguba. Imbes maayo, maguba. Kunya kay mahal man to, wala bayad. Sorry. No? Oh, wala, mawala ng warranty. Kailan mo mag-warranty, no? O, kanang madaot imo ang equipment nga wala pa sa tuig, pwede pa na ilisan. Di ba? Muna yung warranty. Now, karon, kung gipaayo ni mo nga wala pa sa warranty, imbis nga may ilisan imo ang cellphone, dili na. O, muna siya gitawag og comprehensive maintenance program. Okay? Smaller company may lease equipment and maintenance services maybe include the leasing agreement. Na pwede uban nga mangabang na yung mangabang o bakho. Kung mangabang ka ako, mangabang o bakho, example. Katong akong mangabang, dili lang katong sa bakho akong giabang. Apil na akong giabang dito, katong mo repair. Halimbawa, nagabang ko, nagpakalot ko sa mua, nadaot. So, dili na kong magproblema nga nadaot. Kay apil sa kong gibayad ang katong mo repair. Okay? Wala sila ang mga maintenance, comprehensive maintenance program. Okay. Nakabasa na tayo. Group 6. Grupo nilang Silawan, Ilyazar, Palong-Palong, Rica Blanca, Miton, Albarracin, Alboroto, Sagario, Kiriani, og Bacalocos. Okay. O, basa. One, two, three, go! O, ako nalang basa, minus na lang. Okay. Obtaining a copy of the maintenance schedule recommended by the manufacturer
i-obtain daw ang copy sa maintenance schedule. Dapat daw, kumupalit daw mo og mga katong mga equipment, apilon gyud ninyo kuha ang maintenance schedule. Sa inyong mga motor, naman dyan yung mga motor ang uba, no? Nakabantay mo nga na maintenance schedule, wala? Na ano? Dapat daw kini nga 500 kilometers first, 500 kilometers magpa-change oil na mo. Na, di ba? Nakadungog mo na? Yes, sir. O. Tapos, pagkasunod na, pag-abot o 1,500 na nadagan, pa-change oil na po doon mo. Muna yung itawag o maintenance schedule. Dahil naana dito sa booklet. Nakatunoban nga wala nagbasa-basa, wala na nila na follow. Next, ensuring that the maintenance is performed as required. No? Muna requirement daw. Ensure that katong ingon sa tagi sa Honda nga 500, 1,500 dapat daw mag-change oil. Dapat daw i-follow. Kaya kung madaot to siya, nadaot, nangilitan, nadaot ang inyohang motor. Wala pa abot og tuig. Pagtanaw karon sa inyohang booklet, oy sir, munang nadaot ni sir kay 8 na kabulan, wala pa ka nag-change oil. So, mabuhid na inyong warranty. Dili siya mailisan inyong motor. Nakuha ninyo? Next, ensuring that the person performing the maintenance are competent or licensed mechanic. Meaning, ayaw pa hilalab di inyong motor sa katong mga bukot-bukot nga mekaniko. Na ang iyang nakabalaan, pangtang-tang rang og bolt, tapos, imong ipatrabaho, imong ipatang-tang ang tibuok makina. Tapos wala pa gid say, dili pa gid sa license. Then wala na ayo, ibalik nimo dito sa des. Sir, nadaot akong motor, wa kagasaba-saba ang imong ipabre. May ilan magina nila, nakita nakabantay mo na sa bolt na ipintal. Oh, moto ilan ti may ilan nga once mawala tong nga pintal, bot pa sa bot, inyo tong gilabtan. Karon, namutbot jud mo, wala ba ginako ng pabre, sir? Dili mamutbot ang natangtang na pintal. No, uban gani na panay pirma. Okay? Once matangtang to siya, dili na mo ka-claim og warranty. Okay? So dapat i-ensure ninyo nga mo trabaho sa inyohang motor licensed mechanic or accredited sa Honda. No? Pumukabalo anak, kaya wala pa mo yung mga motor. Tapos, magpa-change na mo diha sa kuan, sa tabi-tabi, wala na sila yung mga lisensya. O, muna na huwag ka ng experiment inyong motor. O, local. Once madaot, goodbye Philippines. Dili mo maka-claim o warranty. Nakabanta, nakasulay na kuan na. Nagpaayo ko sa kong browser diha sa merkado. Wala sa isaktong tools. Iyahang gisilsil lang ako ang motor. Nangabungi. Nakabantay mo na ilang silsilon para lang matangtang? Nabungi na siya. Karon pagkadaot og balik, niagto ko sa des, nakasabaan noon ko. Anong nagkasabaan man ko? Oh, ngano daw nga akong ipaayo dito nga walay kumplito nga tools. Oh, nakasabaan pa ko. Nakapalit ako bagong pyesa na mirisi. Okay? Next! Ha? Wala gani license. Kaya ano ko, girira ko kay magto kong ipil, magpasahip ako, mahal pa, Jod. Karoon akong ipayo diya, nadaot pa ako ang pyesa, ni Antor gaya po kong ipil. Doble na noon, nakasapan pa ko. Next! Retaining records of manufacturers or service conducted. Sa kanang mga legit nga mga mekaniko, kanang Sades, usa pa nga kondya, Imcor, Skygo, na sila record. Nga pagpagpagto ka dito, magpa-service ka o kanang magpaayo ka, na sila yung mga record. Nga kaninga di si Mr. Yap nagpa-repair. Ang iyang gipa-repair ang rotor.
gi-replace or gi-repair. O, muna sila mga record. Kay aron makabalo sila or makabalo ang tag-iya nga kanus-a ka nagpa-repair. Okay? Next, specifying who is responsible for overseeing equipment maintenance and where the records are kept. Dapat daw, i-specify daw ninyo or dapat kaila mo sa nagtrabaho sa inyong motor or sa inyong computer. Kay anytime nga ma-back job. Kailan mo back job, no? Nagpa-repair mo, tapos pag-uli sa balay, daw tragyapon. Pagbalik nyo dito, sir, kinsa may ipatrabaho ni mo ni mong motor? Ala, nakalimot ko. Oh, saan na ni mo karon? Imbis nga makalibre kag balik, bayad ka balik eh. O mga kaila, kinsa nag-repair si mong motor. Tapos, ang worst pa dyan, walay record. Ang motor nga dili mo andar, daghan og possible doubt, di ba? Tumo dili. Uban, dili mo andar ang motor kay wala gasolina ra. Uban, dili mo andar ang motor kay doubt ang spark plug. Ang uban, dili mo andar ang motor kay na black, nasirado ra ang gasolinador, na rin nabutang ang mga kanang lamog-lamog. Karon, kung wala record pagpa-repair ni mo dito, balikaw na po ito niya ag abritanan. Nakuha ninyo? So, dapat daw specify the responsible person of ang record. Next, set up a system for removal and tagging of damaged and defective tools and equipment. Kung sa'yo buot pa sabot, maghimo daw mo og sistema sa pag-remove sa mga dili na magamit. Halimbawa, oil. Diba, nagtangtang ninyo ang oil sa motor. Ahaman ninyo ibutang ang oil. Katong na yung mga motor. Sa kadina, sir. Sa kadina. Di, mag-change oil pa ka. Sa makina. Nag-change oil gani ka. Asa ni mo ibutang katong gi-change oil ni mo? Katugikan sa makina. Ha? Salud. Oh, isalud siya dayon iyabo sa sapa. Ha? Ah, dapat daw kanang mga oil contaminants na siya. Contaminants meaning it's either makadaot sa body of water, makadaot sa inyong mga butang, di ba? Kung ma-oilan na inyong salog, di na matangtang dayon, no? Oh. Karon, nag-change oil mo, naiuban, humuon og pangkwan sa kadina, pwede ra. Pero naiuban, patakarag labay sa ilahang oil. Karon, madugay ang panahon, naabot na og 10 years, naabot na og 20 years, nga sige ang mga tao, patakarag labay sa ilahang mga oil, kitang tanan na natay motor, imagine, nanay motor tanan. Tapos, in-change oil na to, ipanglabay lang na to, basta-basta. Unsay may tabo sa body of water anak karon? Nadaot, no? Tingala niyo mga apo sa mumaabot nga panon. Dili naman may ka himo og tabay. Ay ano man, di ka himo og tabay. Naanay oil ang gawas nga tubig. No? Di na pwede iligo. Kay ano man, ang ako mga lulo dai sa una, ang ilang mga oil patakarag labay. Ning absorb ilalom sa tubig, unsay may tabo ato? Mawala to dili. Dili to mawala, magstay ra to ilalom sa tubig sa yuta. Karon nya kay daghan na kayo, dili na pwede basta-basta maghimo og tabay ang inyong mga apo. Nakuha ninyo ang idea? O, dapat daw ibutang sa tamang lalagyan. Ayaw ba gani sa Amerika ana? Mapriso ka kung pata ka kaglabay o mga oil, mga contaminants. Ha? Kana ganing pano? Kanang sa CR? Kailan mo siya, no? Kailan mo tae? Oh. Kanang tae, ilagi ha po ng kwaon. Pwede. Kay kung pata ka kag... Dari sa Pilipinas, mangod, ang ilang mga CR, di ba? Ibabutang sa kanang kanal. Makita niyo sa kanal na yung mga ho, na yung mga tubo. Diba?
Sa Amerika, kung makitan ka na, nag-itom na gunang kanal. Sa Amerika, kung makitan ka na, nakay fines. Oh, sa Amerika, well, dili na pwede dyan, maghimo kag sink. Ilan mo sink, no? Saan ang sink? Wala mo kailag sink? Ah, lababo. Nakanong kong lababo. Oh, lababo. Anong lababo, dili na siya pwede basta ipadaloy sa mga kanal. Nagoy mag-collect, ana. No? Kailahan na ng natistingan. Kay una man sila mga tao nga na naka-establish. Ilana na ng natistingan sa una nga patakarog labay sa ilahang waste. Nagproblema na sila. Aha sila manguha og tubig. Karon wala pa nahitabo sa to, ano? Wala pa. Kay gamay-gamay pang mga tao. Dili pa kayo polluted. Mabot ang panahon. Nga kamo, wala mong gitudloan unsaon paglabay og basura. Ang mahitabo, dili na basta-basta makatanom kay naghagsilupin. Okay? So, dapat daw katong mga inyong mga defective, proper waste disposal. Okay, next. Kinsa may gusto magpabawi silang na minus? Oh, group 1. Chance na ninyo mabawi ang minus. Sige. Basa. 1, 2, 3, go! Proper storage of food parts and equipment. To ensure that food and equipment remain in good condition and last for a long time stored in the property. Okay. Okay, sakto na. Masabtan ra. I-erase. Group 2. Kung sa may nasabtan. Oh, kindly elaborate unsay nasabtan or inyo lang i-translate according to your vernacular. Dapat na siya proper place. Oh, tindog ang isa to save the group. Group to ka? Para ma-maintain niyo ang cleanliness sa inyong function pa siya fine and good. Kailangan niyo siya i-store properly after siya. Okay. Group to. O, ng minus. O, para daw magdugay ang imuang mga gamit, you should store them properly. Dili kay pataka, maulanan, mainitan, matayaan. So meaning, kung inanaing inyo ang pagdala sa inyong tools, bulan ra, gitaya na inyo ang mga gamit. No? Properly stored tools and equipment will be easy to find when needed and are less likely to be lost. Dali ra makitaan, parehan na oh. Nakabutang na siya daan. Gikan sa gamay, paingon sa dako, kain grupo-grupo. Kung mangita kang tools, dili na kasi giukay. Kaya nakaplastar naman sa daan. Okay? Any question? Wala. So magkwista. O, magkwista ugma. Okay? About sa kuano, kanang solar system atong i-quiz.